Hello, good morning! Good morning! Sa atong verse for today, ako na pong basahon ang atong verse for today. Hoy! Nainiingon sa kabangan anong dako-dakog mata. Katingala din akong dakong mata. Kung mauna siya ang gihatag, mauna siya ang hinatag. Char. So ang ato ang mga topic karon is naa sa John chapter 1. Pero ang verse of the day, verse naman siya no, is naa sa verse 5, ingon siya dara, ug ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug ang kangitngit wala makabuntog ni ini. So may pasabot ana, kinsa man ni nga kahayag ug ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit ug ang kangitngit wala nakabuntog ni ini. So mga igsoon, ang kahayag diri nga gisgutan mao si Jesus. Wala joy lain no nga magdanag sa kangitngit. Ang kangitngit naghisgot ri sa kalibutan, sa buhat sa kaaway, sa buhat sa Satanas o sa iyang mga demons. Praise God, ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom kanato nga bisan unsa pa man ang mga buhaton sa kaaway sa atong kinabuhi, it shall not prosper in the mighty name of Jesus. As long as natay Ginoo no nga ginahuptan, natay Dios nga ginasaligan, dito ta nagdepend sa iyaha, dito ta nagkuha og kusog no kay ang pangpulong sa Ginoo nga He is in times of trouble ba siya ato ang kadaganan, siya atong refuge. Unya sa verse 12 lang na ay kuan diri apan ngadto sa tanang midawat kaniya sa mga mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. Balikan sa to kay so kaning term diri ang sa tanang midawat kaniya, sa tanang mituo sa iyang ngalan, naghatag siya kanila og katungod sa pagkahimong mga anak sa Dios. So para ra di ay sa mga tawo nga midawat og sa mituo sa iyang pangalan, ang pagka dunay katungod nato no nga mahimong mga anak sa Ginoo. So tama gyud ay mga igsoon, kulba kaayo siya pamalandungon na dili day kana bitang na-expect ka, basing na-expect ta ba nga kanang anak ta sa Ginoo pero di ay kay wala man ta mituo, wala man ta ni dawat at the back of our minds ningon ra man ta kay ang gihisgutan diri sa John no, nga ang pulong in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Walay usa sa timailhan nga kanang nagdawat ka sa Ginoo is ganahan ka maminaw sa iyahang pulong. Once dili ka ganahan maminaw sa iyahang pulong, iyaha man ang pulong, bisag kinsa pa nang nagsulti dira bisag kinsa pa na no, wala pa na nahuman, wala na kahuman o graduate, walay nahuman nga trabaho, bisag kinsa nga nagsulti sa pulong, as long as kanang naapod siya sa kamatuoran ug nagbasi gyud siya sa pulong no, about nagisgot siya about sa anak sa Dios nga mao si Jesus Christ o nagisgot sa balang Espiritu Santo sa Dios, kay mao gyud na ang kamatuoran no, kay daghan man pud ang nagsulti sa pulong pero wala na haom sa kamatuoran. Nahimo nang sila naman hinuon ang anak sa tao, ana bitaw. So bantayanan sa nato siya igsoon, and ato ang makita dinhi nga ana si Papa nya, ato makita diri nga in the beginning was the word no, and the word was with God and the word was God. So si God mismo mao na siya ang pulong. So sa nagsulti sa mga pulong nato siyang gipaminawan ni tuo ta kay naghisgot siya, dili man religion ang gi-offer, dili man ang gihisgutan ang relihiyon, dili pod ang wala po ta nakigdebate diri about sa kung kinsa ang makaluwas ana, kung dili si Jesus. So mo siya ang kahayag, and point number 1 is walay laing kahayag, si Jesus lang. And no, pag minatag Jesus, mo na siya ihang word, kay in the beginning was the word and the word was with God and the word was God mismo. So ang pulong mo na siya atong basihan, mo siya ang mapa before leaving her on earth, before sa atong pagbiya diri sa kalibutan, kinahanglan nakadungog ta, nakabasa ta, nakasabot ta sa pulong. So basahon gyud nato ang mapang mo ang Biblia. Dayon ikaduha nga point is walay, ang pinaka main na verse nato nagisgot nga walay makabuntog no, as long as na ang kahayag na si Jesus, mabuntog niya ang kangitngit or ang dautan. So dili magmadaugon ang kangitngit or ang kaaway sa imong kinabuhi. I declare it in the mighty name of Jesus. So laban Japan, ubanon nato si God, si Jesus sa ato ang walk, sa atong journey ani nga life, kay aron nga magkinaunsa man ang dagan, do natay success, do natay victory, kay kauban nato siya over
pressures and kana mga work sa kaaway no, ang purpose lang yun, ang tumong, ang goal lang yun sa kaaway is to steal, to kill and to destroy. So kung maguba na gali imong pagtuo, mamatay na imong pagtuo, imong kalipay, imuhang ang imuhang bisan sa tanan aspect sa atong life no, physically magkasakita, financially, ano mo gyud ay tumong sa yawa ba nga maguba ta, ma-destroy ta. But ang gusto sa Ginoo is abundant yun nga life kauban siya. So, good morning sa tanan and be blessed today. I hope that whatever struggles na imong gipagdadaanan, laban Japan. Bye. Magdudu na sad siya. So, laban mga moms, dira nga dapit sa mga padedi moms. We are, pila na taga? Counting na may one year kapin and counting. Bye! Nasi papalo.